Gipakusgan sa health authorities ang kampanya Batok Mpox o kanhi gitawag nga monkeypox. Kiniuman dunay duha ka kumpirmadong kaso sa maong sakit sa Davao Region. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara usa sa pinakadali nga makita nga sintomas sa taong dunay mpox mao ang rashes o butlig. Apan ang itsura sa butlig magdepende kana kung unsa kadugayon ang mpox sa lawas sa tao. Inuunsa karon ginahangyo sa otoridad nga mag-igmat ang katawhan o galing magpakonsulta dayon o galing di makabati na og mga sintomas. Hinuon dili kay kabalakan ang maong sakit makatakod man kini apan dunay antiviral drug ang ospital. April 16, 2025, dihang gianunsyo sa Davao City Health Office nga dunay duha ka kumpirmadong kaso sa mpox sa syudad. Na-admit ang mga pasyente sa SPMC Isolation Facility apan ang usa sa mga pasyente namatay. Apan dili tungod sa mismong mpox kundi tungod sa non-mpox complication. Hugot nga gina-monitor ang mga close contacts sa mga pasyente. Hinuon, hinay nga klase sa mpox virus nga mao ang clade 2 variant ang mitapot sa duha ka pasyente. Ang mpox o kanhi gitawag nga monkeypox usa ka viral disease nga mapasa sa tao gikan sab sa infected nga tao. Sa datos sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa Department of Health 11, gikan 2024 hangtod 2025, 22 ang natalang suspected cases sa mpox sa Davao Region. Duha ini ang nagpositibo nga pulos mga lalaki, duha ang negatibo ug usa ang pending pa ang laboratory result. Ang uban cleared na. Sumala sa DOH, sulod sa usa hangtod duha ka adlaw, makita ang pag-ulbo sa butlig sa mpox sa panit sa tao. Pag-abot og 5 hangtod 7 ka adlaw, makita na nga daw dunay nakalot ang butlig sa tunga. Pag-abot sa 7 hangtod 14 ka adlaw, makugang na kini. Managlahi ang itsura sa mpox, depende sa kadugayon ini sa lawas sa tao. Kung dunay samang sintomas, makatakod ang pasyente sa ubang tao. Mugawas ang sintomas sa mpox, 5 ka adlaw hangtod 3 pa ka semana, human ma-expose sa sakit. Sumala pa nga anaa sa usa ka semana ang turnaround time, una mugula ang resulta sa sample sa RT-PCR test nga ginapadala pa sa laboratorio sa Manila. Just like any other communicable diseases, no? O disease. Para sa akin, alarming yan eh. Communicable na nga eh, no? Pero wala ho tayong dapat ikabahala sa ngayon dahil hindi pa naman ganun kumbaga, kalala itong sitwasyon. Tambag sa DOH, likayan sab ang skin-to-skin contact sa mga gituuhang individual nga suspetsyado, probable o kumpirmadong kaso sa mpox. Batasanon ang paghugas og gamot. Hinuon, dunay tambal sa SPMC alang sa maong sakit. Usa ka antiviral drug nga igo alang sa napulo ka mga magpositibong pasyente. Wala naman pong isolation ng mga close contact gaya ng COVID noon, no? Wala pagka na-expose ka pero wala ka namang symptoms, monitor na lang. You don't have to be isolated. Tapos, unless kung symptomatic ka na. Sara sa update ikan sa DOH Davao, anaa sa ang kining usa nga nagpositibo sa mpox ana sa stable yung kondisyon. Samtang Southern Philippines Medical Center aduna gi-allocate nga 27 beds alang silang isolation sa mga suspected o confirmed cases sa kining sakit nga mpox. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.